Ano na niya? So kan jihad. So kan sedekah. So kapan nang bayan nakagagawi? Palayad na ni pagkarani-rani si Allah. Naya una niya nakapaganad sa ilmo. Imanta niya kaumakano. Paganad ka sa ilmo na pagkarani-rani ka no ko Allah sa subrapan akapagkarani niyo ko Allah adiso tao adiso na tahajud. Ami karani-rani ko Allah. Apapalad niya ng langit at tuturo sa mga tao na di niya dimpitira sa Allah. Malutan na po ba rasunan? Inoy kaso kapaganad sa ilmo na dahil paguna na ipagkarani-rani ko Allah. Natay sa rasunin. Yan na ilmo na malama ito. Anama ito ilmo na anamala ilmo. Anama ito ay ilmo yan, anamiya kalala ilmo yan. Naman isa na pagpagrota sa kapakalao ilmo yan. Kadi ka sa kuguna na di ka tibol so kapaganad sa ilmo. Natawa yung buha ilmo yan na sa kita kasumbayan. Ilmo man yung katao kasumbayan, katao katakian, katao kasamujud, katao maramoko ng ilmo man. Na oda ay ilmo o di sumbayan. Na di pa ka sa sumbayan. Nagkapakaya may ko sumbayan na rin sa mga oras sa bangan. Katindi ilmo yan. Kapag kaya sa luhur na talo po karakata sumbayan niya, katindi ilmo yan. Kapag kaya may kundi tahiyat na ba ni pagkiring? Ang yan dahil mo yan. Nasabab sa ilmo na importante, ang kailangan na maso ang kaswikidi ang ako agama, kaagyan na nitbuto sa ilmo. Kailangan nakatawan kay mga hukuman ng agama, kaagyan na nitbuto sa ilmo, na ipagkarani-rani ko ang sama na ya miyalimod tanong na ipagkarani-rani tanong niya ko ang nakaturo Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyan na magstama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fi ma bainahum. Dada nakalimod o mga tao kung isa o mga wala yung Allah. Naminis, ito na iwala yung Allah. Na iwala yung Allah na sa dun sa darpa ay pambandingin na ilmo ay galba ko nakapaganad sa ilmo simba ko Allah, nawala yung to Allah. Nag-iman to katataguan ng tanong, nawala yung Allah. Kagayap kabandingon na ilmo. Namati mo ang ito mga tao, yatlo na kitab Allah. Ipamakumbatian nila sa Quran. وَيَتَدَارَسُونَهُ فِيمَا بَيْنَهُمْ. Di na ipapangdaway kapag nila. Illa kateso resulta. Pagkauma sa mga malaikat, pakuliling sila, na upama ko sa kano, napakailay niyo po, imantoy, kada kila malaikat niya kauma, adi ito tawaga, halom mo. So ano sa'yo, mga malaikat, kami ang taon-tanon, sa pulutan. Napakailay niyo sila, napiyasokap na pasyo na may ito. Nadad na turatod, nadad kadingil, naid na kabaya yun na tama sa sumdip sa alungan na sisa kano. Pamagko banyo ng pakilay. O gaid naman parati at ano ka mabagra hadis. Naso ka parati ako hadis na paliugat. O di nga parati ang ikudusan. Allahu Akbar. Naisaw na. Kapaganan sa ilmo, nauna sikat ka po mga malaikat. Ikadua, wagasiyat humur rahmah. Kikulang buko o mga tao sulimuwang. Sama nila, hindi ko kulabur ka tano sa gagawa. Nagkapakaiman to na problema nga na pagmamakinag ka po na di ka duwa. Ipamamakinag ka po si ko mga ilmu akaluy sina rangan ng apang ni ko Allah. Amya ka umakor ka na iman to na may kukulabur ka miso
gagaw ka na pumikor ka. Opportunity ka pang ni. Pagkakataon pang ni ka dun. Muntun ka sa muna pumikor ko. Ya Allah rila ya uka pakadir na susakit akan. Bakul makprub sa mga pagkaplena ka. Ya Allah, rizki mo sa waka. Kaya nali nga pang niya, ya Allah, rizki mo sa kuya. Agib ka no? So, lang nakabaya ka mangulolat, punya ko. Allahu Akbar. Ikatlo, na prila ang tanong mo. Prila ang tanong Allah na di tanong niya ni pagandisa sa langit. Apang ilaw ko mga malaikat ayan na mga malaikat ako na malalambos sa langit. Ada maasain sa lupa. Nileni umana nga na mga uripnak na miya limu-limon. Saya po kiat timuiran na sabab po ilmo. Na prila ang tanong. Na punga sa walay. Na ada na dusa na. Na may pumakaw makasawalay punga si na dit na lang po dusa. Kalbihan o kapaganad sa ilmo. Na ikadua. Pagaluintan o kalbihan o kapaganad sa ilmo. Na iniilahan mo Allah ko na sudah sarakan. Sudah sa kaludan. Gusto lang na papanok sa kaw. Gusto lang magigirp. Lango na nagirbir. Apa yang besuriat nagirbir. Sa mga baba. Aw na inilahan kiran wallah gagaw idaw na lango na pagdaw sa ilmo. Ako lang mapaganad sa ilmo na dilatero na yan na rila ingasira. Rila ingasira. Oras-oras, minuto, pumiraw sila niya na rila ingasira. Di ka makanaraka, insyaAllah. Napiman to, nasugal pagkasawali na puro importante. Na mas importante yan. Kaso kailangan tanong kung ilmo ako sa hukuman, ando mo na ikaswatan ron, ando mo na ikakadagatan ron, na mas mala, adiso kaya kailangan ng tanong kung kaka na gusto kayo. Na tayo pa-answer ron, to. Mas kailangan tanong so ilmo, adiso kaka na mo kayo. O di ka nagpatay ka. O di ka inom nagpatay ka. Tayo pa-answer ron. Nako na. Sa akin ay magansaronos ka, no? Sa akin ko. Nayan sa riyan, na upamakudika ka, napatay sulawas ka. Naudo ka inom, napatay sulawas ka, na itaman na milaok kulo pa. Wait, no, di ka paganad sa ilmo, na iyapatay na sa paratihan. No, pulmatay sa paratihan na, nadadun audas kay nung tao nakapakanaraka. Pero Allah na innama yassallaha min ibadihi ulama. Mana to nasadya kalakay ilmo nakalakay paratihan. Umangalun makaso sa ilmo. Kesa nga kagyus, dua kagyus, talo kagyus. Mga hukuman, mga susuaka, da pag-alpasan ka seminar, panganon ka, nagkumanan sa paratihan, kalak kasi po. Kinabayaman ito na basta ulama na badikiribat, badikirpang, badikisusu. Kamano siyap na? Apiaso na binalayam kisab da'wa, neplimantag ulama. Ugaid na miya kagangga na din niya kapakatuban. Sumaso Adam alaihi salam. Nasutok yung pakakaniyan ko kayo kuldi. Ay isa sa parun Allah na miya dosa. Nagkukumbawi ang wala sunditat nila kong hawa. Na miya da sa lawas sila sunditat niya. Alimu Allah, kagyan na ni sunat Allah. Igira miya dosa ka, na sumibubulog, amya parolika, ay libir ka wala alimu, nang bawi niya.
Lalu tu ay pagan-pagan yang bawain kawalan na kada nga sakay, na kada nga sakan, na kada nga sa tamo, kada nga sa babar, kada sakit ka. Lagi niya dosa, na dakatuwa. Na ikaw na pagan-pagan na biyo'i wala ko limo iyan kung anda mga usaha na dito. Milan layog subitar nila. Minibuko sila sa bukiran. Apagkatanan sa lupa, so bukiran na doon, manisa kila. Minibuko sila sa lawas sila. Ang manisa kila. Bago na magapusan o pamumula na hawdala, kaya kaptang o no hawdala, ang pamumula na mingisada ko sa bukiran. Pemanikwat sirandan. Arsilina bukay kami ka. Namitiro sa pamumula. Ma ana bimursili kuma. Dikos ka no din buka. Namitiro sa Allah. Ya Adam, aminni tafir. Pula mo yan Allah. Doon nagkiyayaan sa Adam. Niya kalala kiyayaan. Yan yung Allah na dama na pelabuyan na kana di kami pelabuyan na kaya kami. Allahu Akbar. Nanto na siwa wadam ay sa adusa niya kaniya na pangan magkana haram. Niya kapirarako na sumusujud din. Taman sa niya dak sukubal kubunyan. Naitasbih ya su'al baqiyatu salihat agena subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Na dito batatun ni sarila ko Allah. Ito nasasa ko masamiya kanina haram. Naging masa tanay mato, napipira ka sako haram. Pipira ka pita ka haram. Pipira ka kabinitan-nitan na haram. Doon adab na tuba. Na yung pembawa inuwa anak so parateya, na patigas sa puso. Napiya sa waktu apaliugat na miyakap panagalawas. Jadi niya na apiya sa miyakal puluh budak kapanas, subhanallah, di niya keduga. Nagirap man ada kekanyan na haram, dama peditiaryan na haram, nailan yung mana mga pustuan sa niya dagdag lamang babaysan, ada dengan niya sa tinggan niya, sa pusto niya, na di manaspe, pembaca sa Quran, nauna to sa dosa ko puso niya. Namadagal man anda dengan ya dagal pikiran Allahu Akbar, maritis ro na maritis saya. Ngayon na lagi mapadad sudila yan. Siko simba siko Allah na ayat. Di niya nang galbak na surang ako'y kasusuat Allah. Allahu Akbar. Na paliugat sa kapaganan sa inyo. Ipagantisan tanong mo. Nagyan na nada ayon mo yan, nadap na paratiyan yan, naging amya dosa, na okay lang. Lagi nubdat ang magagidam yan. Naya kapalatan yan na amay ko telepuno ng malakang mo. Apat to dunia nuso niya mo niya. Nagyan na ni isa, miya kalala at chalin sa no Muslim. Ang kailangan, o bangap kalipati, apaka umar ka sa malakang mo, kenapa ka niyan pa ka? Inang ka. Nabar ka po sa appointment, apaka umakur kau, kapo ng suniwang kau. Di, berkat pa kau ma. Ada mo na sa katawa, ya kalalay ka na to. Ana so torugan yan na barang-barang agal pikiran na kadiyahilan. Namanya tutuk sugito. Entah nanan, dia nabisi tahu dato. Terwani rona panik, panik kan dia. Dato dikumpuli, kasih aku naik keilangannya. Artinya sana ada spesial bisita. Kenapa dia kena dipuni? Kasih kena melakau sakit. Waikul. Namanya kulitirang at ini yang dubal sugito. Niya kapano. Panik ka kaya di ka sa di gilba. Niya pangatuwa na. Sakan man sumalakal mo. Na pwede din na gano'n man sunapas ka. Allah. Ano ka man ito? Kami mikiran ng sky mo man yan. Amo ito nagasisa na katamo ka ka. Ama pipiya-piya ginawa ka.
Napangatungkan niya na ako po ang malakal mo. Matalo di ka ni sa kulo. Aguni manap ka di po yan sumalakal mo. Nadam na din yan may ginawa. Kaya close friend yan na best friend yan na Nabi na su Idris. Ako su Daud. Ako su Sulaiman. Naming best friend yan na. Na su Idris na pimuwabaw niya na po sa langit. Nauna, iman ko na din makipir best friend. Pero pa mako kapakay paniman ko na. Palawan ka siya kita kabis friend no. Nakakiyapya ka nung ginawa kompleto kang ginawa Nakarang ka niya po muno ka niya. Naginanigal ba kaya? Pangwasan niya. So, mo sa alayhi salam, anamiyo masuk kapitay niya. Ang simuan niya Musa. Na ada kuliyo Musa, nilitar sa mafia, sekitaw lo niya. Lagi nga na napatay, napatpulo kung gawin na matay ng manan. Niya wabu kagata-gata. Na ibu di peluban sa ukit na anda kapatag iya darpa, naguat to na isa ba pekpetay niya. Kataman sa di mau mga nanatelo, miyaw masuk kapatay ka, miyaw kau makakudar pa ami susurat sa lakol makfudar kapatay, ako susaba pa'y patay ka. Allahu Akbar. Pagpulo pagawin na matay na kabatay. Na imang mo susuan niya na tuturugan. Banga mo sibuan lang, tuturugan. Apegi ang tuwa na magkasakita patay. Nanalang na mapikirya na kuniya na pagkakul. Pangangasa na tigumalos. Pangita da siya berapa-berusi. Pagkakul na turun. Kaya may wala ba niya ni abuse. Namiya kawasulan ko na nga niya piya-editar mo Musa. Namiya mo sa sumusa. Inway kakilosa ko lang warwasa, lang mo pa itaw, na ino ka para sulid. Wala kaya tiyan takusi yan ino ka rin pa kasulid. Tigyan na, sa akin man so di ka agalidan so lang mo pa itaw ka para sulid din. Piya pa lang, wala po na inulan ka na para sulid ako. Kanta ka sa malakal mo. Tingin mo sa di ko kulim na. Unian laka din na unian taplaka na. Minila po tama-tao malakal mo. Namiya ka pag-upis, miya ka sungo Allah. Asa mo sa di Allah na dia kagakuan sa napas sumusa ka pugato. Natigyan na sunga kumusa, natiro ang kaon. Amiyaw masordir. Dan nalamba ko luto yan. Now, ba di pagkabaya matay, kapag kabaya maka-extend, na wita kaon sa ubabaya lang. Napakidam panatingaw ng bala lima. Na ayat tabi at tula ko na da panatinga mababas sa palad ka, nailay na kaso palad ka kalamo naming idik ito na bumbul na mahunod. Nasad sa kadakla bumbul na kadakla ragun o manisate man abubul na saragun extension kumusa di permatay. Kami ano yan nabi? Mamin nabigin illa khuyira. Dahil na nabi yung makapatay nung tabo na piyak kapamili. Al-baka awir rafiqil a'la. Saya kadun sa lupa o syurga ko Allah. Na dahil ang nabiya piya kapamili, inunta na miyak pili yan. So Allah. Dahil namin yung baba maka-extinct. Na inipunto ko no Allah kumalakal mo so mata niya. Kauras untuk sesalin sa manusia. Kau kenapa sesalin sa manusia? Na di kasakitan. Kadi kesakitan so malakal maut. Malaikat api yang tunai kidi anggaun amai ko kenapa sesalin sa manusia kaskanian na niya wapu dalau siya.
Nanti ko nung sa oriyan yan, no maka-explain ako sa sadya kadakla ubul. Ati ko malakal mo tapos ay kabo. Nanti nakakaw mo tawad. Nabiya tiyubusyan, so niya umusan na may wafa. Nalangon tanong patay. Nadingakal ka sa kapatay, ayakal ka na ito na ikay para duga. Sigo ka patay. Na ikatalo, amay na ipagisa ka makalod na. Ikaisa, ikatalo, iman. Ikatalo. Pagalitan o kalbihan o kapaganan sa ilmo. Kira ko na sa tsakala ilmo amiya suwa ka na ipkipuro pangatan. La yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ibibidadun wallaso ana ilmu ya kulamu na ilmu ya. Kakauna ang binuwang Allah. Sa pangkatan sulang na may kaswa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Iburu Allah sa pangkatan umapaparatiyasilkan niya ng padrakan. Na iburu ya pa sa pangkatan ng mga tao aad na ilmo yan. Allahu Akbar. Napangatan sa dunia, napangatan sa surga. Sa kunun sa kakailangan ako bito sa langit. Nagyuti kala kakailangan ako alim si Sarupa. Ano yung kaswa? Ngayon na nabito sa langit, na kailangan nun. Batabila ko si kumalok na dapat mahaitik. Kamatong nilang susungan nilang asabab kumabito. Nakatawa nilang so kapisbal mo. Ulan-ulan na kung kakipos ulan-ulan kakagigo mga bito. Mala koneksyon tanong ko mga bito. Na sa mga ulama na malamang mo kakailangan na niya makaswa. Allahu Akbar. Antay mata organo tiyong sa miyatay. Bayo ko nga lima. Damata organo rumigo sa miyatay. Bayaw ko na lima. May ito. Talo-talo kata. Antay man taor ka no kumapan. So di guguting so di lisan. Tayo man taor ka. Talo ko kata. Tayo man taor ka no sumambayag sa miyan tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Miyawalo kataw. At yung pamabiso na matay na tunay kiniya tanuron. Asuman sumiyate babay na haram o barigo o mama. Inong tabu karuman niya. Apian niya nuwata. Apian niya laki. Apian niya bapa. Ay po kapag rumigo na mama na karuman niya. Nanti isipulid ka. Kadi kam saya mata rumigo. Nek ko na keswaya na may kuda pakari ko na babay na pili kan saik na kepanang kahara mo ba pangapati mama sulawas umiyawafat apalay napaliugan so kapaganan sa iyo Allahu Akbar. Yun ba yung paliugan takay kailangan na maswat alimaro ko na Islam numero ko na iman. Pag mag-exam tanong ko na, limaro ko na Islam na syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti man istata'a ilayhi sabila. Limaro ko na Islam. Analang kanusan makamumurais. Imposible. Murais yun ang laon ng ananalima. Tadi mga murais na Leo. Napunan tanong sa mga paganero. Syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Seksian ka kung nada Tuhan iruar ko Allah.
Nasu Muhammad nasu Allah. Paganay na narukol. Na ipagisir ka hadidal makobor. Man rabbuka. Man nabiyuka. Ipagisir ka na. Now di nga masambag ng berdosa ka. Na makaplalis ka, pagkatagaw ka sa kaplalis. Akin na bularo na para naranap. Na ayaw po dirong kanag na mapagkanag na manusia mo jin. Kau kuno manegtan o so kaptego humurao o pagbedesan sa didal makubur nakasana na ipatay tanong. Na ito na ilmu. Ilmu kapaganad sa ilmu. Ayakit punta-punta ko Allah na patima. Perhatian ka na Allah na rusa puro. Kau pamangku perhatian na Allah na langwat madar panaron matatago na kenabanan ilmu. Asaraga akan dalil-dalilian. Yang mana ilmu na dalilian. Na basta da dalilian na kenapa ilmu. Na perhatian ka Allah na sinsapuro karena dalilnya. Naik kado perhatian ka. Soalnya yang aden pemeriski, pemoyat, pengimatai, tertandingan, komo kontrol, ko langit, ako solo, ako supagultanya. Ilmu anak. Perhatian ka susu Allah, selimutawan, penarikan, simbaan. Ilmu anak. Perhatian ka na mga ngaran Allah, mga sifat Allah. Ilmu anak. Gina nakipagtagintaw na udang ka anan maswa, dang ka maanan, dang ka sumbag, kung katatago ka sa dunia, na di ka din sumbag, amay isir ka sa kubor, manarapo ka, antay Tuhan ka, di ka pa sumbag. Kaya ba memorya pag-examinin? Kaya pag-examinin na ilmu. Kau memori na mura isa ng at mimanto. Na baka patay na sumagal ka po surat di Allah. Nakagit na ba memorya pag-examinin ka ilmu? Ilmu Abu Paratiya. Allahu Akbar. Na ikadwa, napakapadipdik ako na baka panahot. Na di ka tagikor sa duka tuntoy. Na di ka pagadimat. Na di ka penaanaas. Na di ka turo sa manok. Lama malamay ka kapanako to na taplisan na. Taplisan na. Kaan kami simbag surabi Allah. Nagyan na ni manang ato syahadat wa la ilaha illallah. Dapat nang ginawa ikano ko lang kebabayaan ka na kebabayaan ni. Niya kay sana so nabi. Nanang gubot ni ro na ikot. Nepituro yan na laot yan na raya tagada. Ayat doon akan ko panti mapita. Narajulun yuhibbullah wa yuhibbuhullah. Melinang na komander sa kaya kaptidawa. Na mamaat kebabayaan niya sa Allah. Na kebabayaan sekalian Allah. Punkanan masipat na mata na may hapi. Doon na sa mga sahabat na kiyara, kimiya babasa, alungan, miya babasa gawin at tigilan na ang taad na yan. Umani sa ubabusakan. Miya timo sila ngagi kapipita. Na pangilaylay so nabi. Tinanda so Ali, Benu Abi Talib, tigilan na pendengis. Ada makamaw so ini. Miya kaumaso Ali na lumulubag ang bunamatan niya. Nagududa yung nabi at induruyan. Nagunya sisingin sa bala amatau Ali. Namanya kailay. Namanya ada sudangis yan. Allahu Akbar. Para pamagusin sa iso nabi na din na dangis sa neratan. Na ini daw ang yan ang pandi. Namanya katakbir sa mga sahaba. Kasubos sa Ali. Kebabayaan Allah. Nagkebabayaan niya sa Allah. Kebabayaan niya sa Allah. Kebabayaan Yesus Allah. Alhamdulillah. Nah ini yung dua na ato doa. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amal alladhi yuballighu li hubbak. Yala na pagningur ka kababayan na uman ang kabay mo sa mampu.
Nakababayan na ka sa mga Muslim, nakababayar ka, nakababayan na pira mo. Namanggal po ako sa langon ng mga pipiama, na ikababaya ka. Langon ka nga din dua. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Emi amuraisun. Emi amuraisun. Dapat. Ada mamu kedingilan ng siya hadiah. Apa yang gini? Ayah kali nasabku ben kasualan ala unai disubuyan na tingangkan ko. Ayah kali nasabku ben kasualan ala unai diseparian kerang itian na pelabuyan ka. Ayah kali nasabku ben kasualan na mata talima kasut tandingan yang reka. Langon abku laulang kasih oleh Allah na di nga mantero na qaddar Allah. Wa ma syaa fa'ala. Miya miskin ka na ano man na tandingan ka Allah. Miya sakit ka ano man tandingan ka Allah. Miya da susakit ka alhamdulillah tandingan ka Allah. Kiya sukayan alhamdulillah tandingan ka Allah. Yan ni kalian sa kuwen ka Allah. Hirap mana sa Imam Musil po namada na lagi dukia sakit-sakitan ka. Nauna da nga tarima so tandingan na kau Allah. Kadi manutuk kedo kena ukuran. Ukuran na kau tu Allah Rabbul Alamin. Na ilmu tu. Pali ugata ka maswa ka so ipapantagat ka ko Allah ka anda misubag surah Allah ko di ilmu ko. Kadua paliugat na maswa ka so ipapantagat ka ko nabi ka. Kan kami sembah Muhammadun Nabi sa di dalam makubur. Naya makabnar kau Nabi. Nakababaya naka diga ginawa. Lalayo nakapsilawatan. Pergi benar nakasulangon na hadis yan. Na ipulalan kasulangon na paturay niya na inisubuyan. Na penangilaan kasulangon na ikarangit yan. Na penanggila kau baka makanggal magsabida. Na ipagtanggol ka sa agama niya na ayapan asambiya na miya gertunolong. Nambaluin ka sa kanian ala diyawan amodilo. Si iko akida, si iko simba gusto parangay. Naurian yan, na ipanulon ka sa agama niyan, ipangendaw ka sa agama niyan, ipangukom ka sa agama niyan. Yan ka benar kau Nabi. Na umaswa ka anan, nakisumbag ka sa Muhammadun Nabi. Lagi manto na ipian na mata marantano na ilmo adir ka kisah sa lubong. Napinggas suata no sa milyon. Suata ka na nurse. Suata ka na doktor. Suata ka na pugat. Suata ka na pimberang. Okay lang. Alhamdulillah. Bantugan na ng sa lupa, bantugan sa dunia. Ugaid na, di ka man ipag-isi umungkar. 2 plus 2. Ipag-isi ano ka? Di. Akaunta ka na, katawan niya mo kasumbag ka. 2 plus 2, pera. 4. Tapi habis na kau masuk umungkar na kasumbag ito. Ada baru ipagisa ahisab. Da baru ipagisa amat. Nauna itanong pinggesto na mat. Nada tanong gesto yang ay ipagisir tanong ko di del mako. Berkan yang barnian kay ipagisa to na ibulong sa transaso. Maka makakumungkar anto na ay bulong sa transaso. 3 antibiotik. Paracetamol. Kenapa niya kay pag-isi? Ay pag-isi ano ka nagyang ay isin ka. Ada nga gusto sisa ka katatago ka sa dunia. Pira karaka suluhor. Pira lang ni raka tadi nga sumbengan ko sa luha. Yan ang suma dino ka. Anto na egamang. Naso Islam, nanto na si Islam sampai ya. Pira karakat lang ni dita no kasumbengan na palyugad ko sa lungan. Tama ka answer.
Pera karakaat lang na di tanong kasumbingan. Napaliw ba tau kan pati na dusa ka? Sa pulo ako pito. Pat karakaat so lohor. Pat karakaat so Aisha. Pat karakaat so asar. Sama na nawa 12 din. Telo karakaat so maghrib. Pera din. Pepete. 2 karakaat so subuh. Pera din. 17. Naupo na ng kalabati. Nauna kinado ba ka Muslim? Upo na ipo siya mingingan na 2 wakato. Ay po siya mga ngiyangan ka na 2 wakato. Nalabatan ka na ba ka Muslim? Naip na katuro nabi na sadal sa tao ay bagakyan sa wakato asar. Apiti babayan na lagi diyan ng piulang-pulang sa isa kawalay sirat. Pamilya. Ada demi alam bukit. Waktu butuh asal. Nah dapat ka sa mga ibu, na ibu din ang sabihin na 2 waktu, 2 waktu. Kami akalala ibu ke Allah Akbar. Ilmu mana? Nah. Tunay pematian namay koromoroko. Ilmu kapal ilmu. Ang ibon dengan tanong tunay pematian caroko. Subhana Rabbiyal. Tunay mana niya? Mahasuti soal amala. Narumuro ko kanan. Tunay pematian sa sujud. Subhana Rabbiyal A'la. Makapira. Makadu, makatelo. Makatelo. Ana paham masa. Api teru ka mahasuti soal amapuro kanudu sa puro. Na singay begitu ko musala, singay begitu ko sujudan na, siko sa diyadan naroon kay begitu, napakin nagwala, araw mo roko ka, sumusujud ka, ididikit ka sa bunang kasi sa lupa, napakin nagwala ka pangtungtung ka, aswala naroon sa puro. Kakamusta, Allahu Akbar. Na doon na matatago siya, kaya nasiyatan, nasiya. Emana nasiya na bunong. Nasabi kau kay chuniawa ko ka tiguir tarusan niyawa. Namay ko kote tanong na saman tubus. Na matatamo siya ang memory. Adi ka pa kayo ba mabinasa? Kala mo napkulaw lang nga, gusto kapikir ka, gusto solusyono problema nga na saya matatamo. Na matiti tumugamay ko watakap. Kasarang nga edad na malamak pa so buno-bunan. Na dua ko na gito, tumigas ito mulubunan. Nag-ipundagat ka, sekolo pa may kasamusudyo ka, na sa memory, importante ka pagintawa. Na amay ko mauyag tano, apuong ko di dal mo kobor tano, na ko na mapturo ko mga manusia, mambasa na anti-immuyagar kami. Allahu Akbar. Yauma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Ketadman tanon tulang umenggal bagtano. Ketadman ka kauntod ka sa amagubay ka no sangan na ubay ka. Alo malangag ka saya keneg ka suditero. Ketadman ka alo nga naahad ika piray man to January 18. 18 January. Allah. Ketadman ka din sulang umenggal ulang ka. Na ito na pematiang utahiyat. Dahil tahiyat terkadang na. An may lang kasusugat. Ipkel kira sumay. At-tahiyatu. At-tahiyatu. As-salawatu. Ito na yung matutulugon? Ikat-lapat. Patiman-man. As-salawatu. Ito na yung matutulugon? At-tahiyatu, as-salawatu, at-tayyibat, ikapat na al-mubarakat. Bangon ng lepas, akaw tubo? At-tahiyatu, as-salawatu, at-tayyibatu, al-mubarakat. Lillah.
Yan ang sumamamaya kaum maso nabi sa langit. Na diisiran bitiara iku Allah. Na ya pagampaga na ini semanguno Allah na tiyan at-tahiyatu, as-salawatu, at-tayyibatu, al-mubarakatu lillah. Agapakayala ko aniron sa mubarakat ka khilaf. Ugay na utago aniron na miya kuntung ka. Manatahiyat na mga seman-seman. Mga kadara dusa. Akyari lang adi. Mga sotya, mga pipya. Ang mga baraka takap tumakap sa baraka mantagoon. Na puun araku Allah ay pumagayaw Allah. Allahu Akbar. Nanto na yung mga tutunugon. Naku na sumata mapabay tahiyat at tahiyatu, salawatu, at taibatu, barakatu lillahi, tumatingan. Ito na apel. Ito na apel. Tama sa matago ka kasyad wa la ilaha illallah, nagnabagyuti ka turo ka. Kapag nagyuti ka turo ka, huwag na ikaturo ka, narinig ka po nung ako, at tahiyat na turo ka din. Naya ka turo na titiburo na nga yag. Kuliling. Na ituturo kaya. Kapag man na inugat kaya siya na gumiraw ka, ituturo. Naubang ako nga taman sa tamang ako inakahamido mo. Ano di ka po nga tahiyat na turukan. Na kapag pagkaugan ka kawarid, nagnababad paliwad. Kau man ka kung makaog na lagit ka kung badasan sa iblis. Namataw ka kung maog. Upa ka ba din ginawa lagi dulu at ya pagkaurang. Hugay na ya mabagal na di kaugal. Naukaugal ka nakapakay. Tama sa makaumaga ko ina Hamidul Majid na baba na kadan. Nanto na isuan ka. Tahiyat akhirot to. Nanto na isuan ka may ko ina Hamidul Majid. Di ka pasip sila. Dua ka. Kagian ni doa at tatarimaan. Ada din aunaan yan ang oras. At tatarimaan ng supang ni. Apumutuan sa duburo kuli salatin maktuba. Na upamang ko ay di nga sumiyangan na paliugat na Arabic bo kapenduang. O baka dua sa Tagalog. Maranaw. Na upamang ko sunat, ay di nga sumiyangan, witir, salato duha, sunan ratiba, dua ka sa maranaw. Kapakay. Do ilmu ana. Ilmu. Fadlul ilmu. Na naimanto na pendua ka. Na pagampagan na pendua ka na lindungan. Na pelindungan ka na pat. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr. Wa a'udzubika min adzabi jahannam. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Dan na lepas sa nabi ko umat tahiyat abani yang dilindungi. Pinaka-importante na pelindungan. Ya Allah na melindungan ko ka dia kung pakabadasan ko di dalam kuburan. Kasadya kabadasan na mga sendi. Ya Allah na melindungan ko ka dia kung masiksa ko neraka. Importante yan. Ya Allah na melindungan ko ka dia kung mapitna amay ko putih ko meliusun napasakot. Aura suto pa ka umaso iblis. Napasaling sa lagi di nakasabuntal na indulo niyan ka Kristiyan. Magia hudikan. Pungusan mapit na doang ano yan. So Imam Ahmad, abila tadi ay imam, amala ulama, namin niya wida kalau mga ulama, kaya ko po tayo doon, nadirun taron so la ilaha illallah, tiganala, di kopteron. Ana, tigiran na pa ka narakay niya mala ulama. Namiya katalo. Tinanino nga pagkira so la ilaha illallah, adir kapag ituro na di nga turo na di. Yan na ba ko pangiraw di? Kaya pangiraw anak na di. Na ipululun ra ka ng mama. Asusaling sa buntali ama. A Christian. Mag-Yahudi ka. Na pangiraw ko di. Ang punga mapit na doon niya.
Ikapat na ya Allah na melindungi akor kaba ko marao tu idasal. Allahu Akbar. Niyan diskas tanunda idasal si saman. Askano po si Sarauba. Na importante ya katawan tano so idasal ato usabang kita. Kaya Petero Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan Nabi sumyakan kuliah lupa aban yang dapat ikhtiari ko mga pagtaw niya na panang gila ini fidesel. Gaupungan niyan makalamapit na kanya na patipu ka ko palaw niyan na makatanakan na apo yan. Na oraso to aso salungan na pembaloy sa kapi tugaw ya katinian. Na wanui ko to. Na ikasikan wik na pembaloy so sagaw ayakati niya na bubumapita na saulan. Na one week ko. Ika-third week na umani sagaw na pembaloy sa rabu. Allahu Akbar. Nakiyamos kila sa mga sahabay ya Rasulullah ando mo na ikapsumbayang ame. O ba sarago na bubumapita. Sarago na bubumagagawi. Na metro nabi na faqduru lahu qadra. Diniyong diyo ka. Api ada saya persoalan anu kami masuk Aisyah na sabihan sa Aisyah. Na ibu mataron dia nga so para sambayang. Nakataon niya so kapsul 2. Bagi yang ana napiagabangan akia mata panabendi TikTok. To mata tamang cellphone niya Allahu Akbar. Aya tabi itu muslim na di kasul waktu na minikurot. Api ato na gel bukiam pegawaan ni. Gini ni raya ganu ka babaloy ka Islam bilang tadi. Ay gira mi nununggu sudah to ka. Napkikurot ka. Nade man ka gira Allahu Akbar mi nununggu suwala. Awai kada lagal bukana. Naska dinga pagol cellphone. Allahu Akbar. Antay tawa antay bagabangan ini yang pagol sa cellphone yan. Tano ba niya tiro? Di nake mayaw sa lima, takabiligan sa pedo at takabilan. Nah, may kumiyakasalam, assalamualaikum warahmatullah. Kapaya bersembah, sumisil lama disembah ya. Apa tak kena alaikumissalam. Kapaya di, ikakapirota, kakaistihza. Di nga pag isu-isu sa agama. Asalamu tu abara. Asalamu utang. Ang bayadan mo Allah sa surga. Amay kulang tanong makatutuna. Mituna ka ko surga siya maka sina ka si karomaka. Namaku at tanong sulang nakadayaan tanong. Ako sa mga turugan tanong. Namakataid tanong. Ada nakapatay. Namakanagtanong sa suara. Ori penakan kaya niya suat kano ko ini balas sa kano maling. Para nga mo taw ko surga ya tanapya katay di kami ama. Di kami patay, di kami kesakit, di kami ke krisis, di kami ke lopas na kawasan kami na mingitu na misok kebabayaan namin dan na pagingar namin ya Allah dan na request kami na nasawaan Allah sa kortina. Na ipupuro Allah lima niyan ama kasih singa na langon tanurong pagkailay na iptirun Allah na salamun qawlan min Rabbir Rahim sembagu sampai yang assalamualaikum ada sembagu ka na simbagu Allah na makasalam kami sembayangan to na isuan kami yung yapasat ka sembayangan ilmu ayan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mahatalu. Allahumma anta salam minka salam. Tabarak ya dzal jalali wal ikram. Coba ini kuna. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kenapa? Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima mana. Kenapa? La ilaha illallah mukhlishina lahu din wa law karihal kafirun.
Namanya pemangtaw na subhanallah, subhanallah 30 awat. Alhamdulillah 30 awat. Allahu Akbar 30 awat. Bati ang kaso. La ilaha illallah wahdahu samakara 10. Bati ang aso ayatul kursi. Bati ang aso kul huwallahu ahad samakara 3 pamakumagli bagusubo. Na makaisa pamakuduhur ang aisa ang asar. Na bati ang aso suratul falak. Bati ang aso suratul nas. Niya kapasad. Niya kapasad ka ng dua. Kapakit ng dua. Kapri-pri ka mo nabakan dua at tamahan di ka makapagat ka. Agito ya dekar, na di nga pag-isa libuti sa doa, ay puro kap na lima nga, makapuwal pagkasabida. Ilmuan. Allahu Akbar. Apaliw ka, so kasuang. Nagyo, manisa na ni kapasil, ang tao minikeras. Nami asali kawayan na kaya di niya bantay na salida, na di mabantay. Nadad na dekar. Allahu Akbar. Nagyo labang ka. Labang. Tama ko kandangan, nagyo labang ka. Napa nakataon kami dia ngadi ni abay ubab pakalaba. Sadin sandagang, adin yang abaya ubab pakalaba. Nap kami anian. Nasad sa sembayang, kapaliugat, adin yang abaya ubab makalaba. Nap kami umihon. Allahu Akbar. Namay ko makapasad ka, nagyo, gapeto may karos ka. Naupama kung busy ka, ano semua na ka. Na natindagkad na paninimu ka dan pemedakad na tiga Allahumma anta salam, ika salam, tabarak ya tal jalal ya ikram. Na kumbu ka dan, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itanoro, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pagdakan mo terak Allah Akbar, Allah Akbar, ubang ka napasi. Kahit puri-pur tatianan, kung kaya sumbayang ka na adukar. Apa yang bisik na napma surat kada importansi jo kapma surat nagian nani lindungan tano nagian nani sandia tatano nagian nani pagatu tano ko lang awidakan lang apang abinasa ko liang ulupak na ipagatu tano na masurat bedi madak lalo minyo ko alenya nadaka pira erpai na miut dengan namanya kadigrasi miya digrasi ase kontraknya merang-merang na ingira Adi kama surat, na inun tabu babi sa surat, kulahul mahfud at kulaw di ka makaukit sa aksidi, di ka makaukit sa digrasya. Tabi lang po mabubay ka mag-istighfar. Inshallah siya pangawang. Ilmuan, ilmu. Nagyan na ni ilmu, apalin ka so kaswaon, kasubaya. Na ikadwa, kandiyakat. Tunay mo ka di kandiyakatan. Ini kan dia kata na keragu. Ilau kamais. Basta ketago sasaragun adi kebinasa. Na makaragun. Namakan dia kata ka. Na aya ka pagalisabian. Na 300 kaganta. Na aya kilo niyan. Na 620 kilos. Na wajib makan dia kata ka. Na umanis ang ibu na magatos. Gila miya ragu. Gila mana diketago. Kaprotas, Neong, Banggala, Loya Eresen, Asaulah Muna Miada, Miarda, Miadu, Nadu Akaulo. Pagani akaul na pekala yan na digakap dia ka. Mga babasal, mga repolyo, mga nanas, da dia kato protas na da dia kato kamu. Ada man namin turoon, basta kuan ka, kauyagan ka, na kapendekatan ka, lagi do ka kupros yang kan kauyakan, lagi do ka seging yang kan kauyakan, kambenggen yang kan kauyakan. Na kapendekatan ka, na upama ko may komentir ka, na miya ka raw sa 620 kilo, na makapdekat ka, na kanaba umanis ang ibu na magatos, umanis ang ibu na 2.5. Dia katian. Ilmuan. Tatlul ilm. Na wajib siya kasuan tao. Aw di nga maswa. Kada ka makasuan dia kat. Ipag-isir ka siya European. Igirap man nasukay. Dagangan. Tatagon ka pira ka sabak. Na umantumbugan ng ragon. Na miya ka raot.
Sa 70,000 akalayan o mansarako na tutalan ka. Apya kiyan di katan kan ko last year. Nadalag magasto, kamatatago ka. Nagka-divide ka sa 40. Naso equal siya na diya ka. Ilmo anak. O mga kasukayan na sa maestra malakay sukay na makandiyakat ka. Apya damang 70,000. 22,000, 21,000. Apya so aisal, 16,000 plus. O mga kasukayan diyakat ka. Ilmo ano. Naipag-isir ka. Si Sayyumul Qiyamah. Amay kong titay ka sa Siratal Mustaqim. Nasagada na ka. Check mo yun. Nangaran yan, diya ka. Pag-isir ka, diya ka. Ilmo ano. Na, sukman sa Ramadan. Ipag-isir ka. Nagyan na ni mga paliwat. Sukman sukap na haji. Sa dun, sa tao. Aadun. Ang kagaganian. Ang gusto niyan. Sa lalan. Taman sa Macau, Maroko. Na adum na kibagak yang pamilya niyan. Na di panay haji, nakapandaga nakapatay, na maukaw mo sa Yaumul Qiyamah na pag-isun. Anda kasuog, mga Yahudi o mga Christian. Ilmu anak, Allahu Akbar. Namanya pasal coba na ilmu paganad tanong. Ikadua ilmu awajib maswa tanong na numro ko na iman. Agyan ang soal imanu billahi. Wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa qadrihi khairihi wa syarrihi minallah. Yan. Amanay na kuwan oras tano ay po alam mo na 20 minutes sa mga pakaisa. Anay no kapato ang tanong kung nabagi po oras kadenda taso presidente sa rauta. Kauto. Kuwaniud na nga amantor sa tordi. Kaso, ersad na kinuiran support sa Saturday. Anay no, kanita no rin mga totoo na insyaAllah. Balasan sira no Allah sa madakla mapia mong sumabandingan nira. Nagyan nga 20 minutes sa lambak oras tanong pa ng pakaisayo. Bali tanong ko Allah, matutunan tanong ko sa surga. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan jazaa. Dr. Ami sa kabin kami sa kasabut saya. Kumiyap pentingan tanong memang tao may patag palihan kapaganad sa ilmu. So kapaganad sa ilmu na tanto din anan amalahiralan kumitan di kapagin tao sang kaya dunia. Sa yutoy sabab sa ditan kagkalidag kapagkatukawitan mo benar. So kapag sa ilmo na paliwatan ng sir, tanong, api sa katawan ang Muslim. Na kano ang mga inamin, maariami, mga kakami na di kano pumukula o kating sa lagideya ang kanilimon tanong. Nyalo yuto o Dr. Tanong, sa kalaka ilmo na kalaka mabuhi para tiyaya kipuruan mo Allah upang katanta. Na si Tanong Manuto o Q&A portion na tugubaya mga mga inaami, mga kakami, mga ariami na bayang yan musuliman yan. Sa tugubaya mga sir na katayago mga hadiah misaya na umiyang mga nilugaro na mga sir kalun inshallah. Katan mo na Dr. Amina, bugay kakiran sa mga lima-limat na siya nga nakapakay siya na sa nga niran suka toro antay pagan sa ro. Paganaya pakay siya. So kay papantagan nga ko Allah na pati man ay importante na aloy kaon sa isa. Kau toro. Masya Allah. Perhatian nga sa umur, sisa puro. Masya Allah, mumtaz. Perbio.
Ikadoa pa kaysa kagya so Allah naro sa poro. Na ito na imiyaswa ay pagitong ka ko sa jidang ka sa subhana rabbil a'la. Kanya sembah ka man kaya ko sa lima. Entah. Toro ka no sa sana mga dakla lima. Alto. Kemudian. Pagkakaniyan, Masya Allah, permio. Namalo na yung marga na pa kayo sa ato na ay mga ilmo, apalyugan, kumani Muslim, so kasuan niya noon, bayaw pa sa lima. Ataya, sumiyabayaw sa lima. Saya. Kata, tuminindog din. Sambayang, Ang juga sama maswatan suka sambayang. kasumento na pa. Ilmo, Ito na pa, kapmainos, kalibay. Ito na. Lima roko na Islam. Agonong roko na. iman, Masya Allah, permio. Na ikapat. Ikapat o ikalima? Ikapat. Na din namanya kanser si. Si Mano, ceka no ilay. Kaya. Pira karakaat suditan o kasubihan na palibat ko man sa lunga. Na kataon yun na mga limaanan. Pira karakaat? 17, 17. Masya Allah, mata o plus. 17, Sabat asar. Masya Allah, mata o sa Arab. Permio. Last. Amay ko dahil mo utaw na anto na ikiso kasimbayang yan. Kagidab sa ilmo yan. Ikiso ayan na. Ang tao to. so kasambayang ada ilmo yan na diramakul. Masya Allah, ditirimaan kagya si Simur sa sepaman. Di na di pegabedas, kada ilmu niya. Yan na timan-timan na pa kayo sa bala-bala Santa Muhammad at Lamapia. Ba't na pa kayo sa Irakan? Kenapa benar pa kayo sa Irakan na tayo ngaran ka? Pa kayo sa iyo na hukum na. Yang uskano sa 3. Dalawa pa kayo sa. Dada? Alhamdulillah siabot. Ito, pagmintan ko lang mapipagin ang tanong lahon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.